Imugan na lang pang Uy. record. Lutek man na, uy. Loko naman tani eh. Guys. Ako lang, bahala na I'm ko, ina na ko Vince. isulti. Ayaw sa, Asa man sugod? Basta! Okay na. Go. Like sapa ha. Di magsapa lagi. Di magsapa din. Hello, Baguio! Hey guys, I'm Vince and this is my partner. Nurtured. I am it. So, welcome to our channel. So, basically kaning nga channel is all about our adventures here in Adventures in Baguio. Minnesota, USA. So, Mabitang sa among share diri sa mga video kung unsa ang life diri sa US, particularly sa Minnesota. So, if interested mo ana like travel, food, Laglaag. or lingaw-lingaw, Inamaw. consider subscribe sa among channel Say na subscribe dyan. Kato, mga natural ra nga mga para mo lambo tatanan ba ha? oh, dato me. Oy, tanan mga nakailan ako ba kanang change career na dai ko dili na ako mag-programmer dili na ako mag-programmer mag-vlogger na ko. siya. So ay mo kalimot og suporta na ako ha katong kami na sa mga amigo diha, mga bisdak diha or generally mga Pinoy diha or mga OFW diha. So bitaw joke. So basically ang may tabo gyud kay dili na ako mag-post og video related sa programming kay Mag-artista na siya. lisod kayo mag-record o kana mga tutorials gani about programming kung na mga bata. Like mag-record ko ya. Saba Ikay magbantay. Oh. kay para niyo kanang pinaka-number 1 sa saba. Imsa ko ganahan mo hatag og content about programming niya. Dagay mga saba pa siya. Mo to siya lisod kayo so mo na nga nag-change na lang mi og kanang siya tawag na topic sa Direction. oh, Change of direction. topic Murag sa hangin mong ba? vlog about ko na lang life diri sa Minnesota. US travel. Mga kaagi dili. Ya lingaw-lingaw ra. Lisod. So Ang mga kapait out of frame naman. Uy, oh. ada Yeah, it's So- an acorn. so mo to siya. So kita-kita ta sa sunod nga video. See you.